Hi guys, vlogger day ko. Karon ang shoot sa kuan. Sa gani ko is? Big Shop by? Big Shop by, Julis? Big Shop by. Big Shop by. Big Shop by. Ako sana all vlogger. Vlogger? Nani ako kan basta mga dato nani ang tripod. Bo, naka sliding nga tawa, gimbal sliding door. Glider and the motherfucker. Okay na ka? Kaga na? Unsa man ko? Mag-bake, baker bi ka. Bake tabay, baker tabay. Bali diri ka. Huh? Kung saan to be? Feelings ka. Imagination mo ang limit. Ay, wala gyud. Ano to? Wala video. Kaya nga to. Pit mo dataga. Tunog ko diri bayawa. Ingon bitaw ko. Take 2. Ready? 3 2 1 action. Ay gago, wala ni play. Kasi wala ikaw kasi ang gipak. Wala ko gisito, wala ni play. Sige, naga. Ready? 3 2 1 action. Ikaw basta. Ay ba, maganda itong pangag. Wala na naman bagong. Ang mga animal oh. Guys! Nabisi bay. May kinakalusot. Ay kung dito ako malusot ko. Ingon ni mama, pwede ba mo unang ako? Sigarilyo ay walain na pamaan. Sa akong pagsulog, gitabo ko bagang aso. Klase-klase mura o babae. Lahi-lahi o lami, tsada ko nung resulta. Iyon sa akong airmat, niudang na po o yosi kay nagbip si airpat. Bita ba? Be? Bahala mo Ay mag-vlog na lang ta, pang BTS. Gani. I-play na na. Oh, Ha? ganina ra. Sure ba? Ay guys, vlogger day mini RB. Oh. Sa mo YouTube channel gali. Ambot. Subscribe to my channel guys, bago pa ako YouTuber. Oh. Earning $100,000 per month. And ako 900,000 ang binulan. Ba, may na lang at least. At Nay makasugakod na ginagbay ba? ba? Nay ginagbay. Makasugakod na sa sa Nay, kalisod ang- karon sa ang- pandemic. Tulo ka adlaw na 900k. Ano na good? Ba, Ginagmay ba? maliit Dili pa ba? dili ra kay ingon nga hilas. Pero Yung at ana, least humble. Oh, ana. Humble hilas. Balik na so good. Balik yot. Tindog na mo ta. Uy, tindog mo yots! Ah, sulod ng kawatan mo. Masilag mga angsya. Masilag mga angsya. Nangunsa ka na sila di ako sulod mo? Mali sila mga buang. Ingon ni mama, pwede ba mo undang ako? Sigarilyo akong lawas, mura nagkuko. Kahumo sa kusok, grabe jud kapilit. Inani diya yung beef, klase-klase. Mura o babae nga, like o yosi kay na beef sa airpad. Ano na ko ba? Sunod! Sunod, bilang itikas. Ang dito na kagamay kasi ni. Ang balay mo daw. Takas sumagit ko sa balay. Ala, takas na ka bantay na kang mami. Gisugo ko ya, takas ko. Medyo ko mag-smoke, binira ko sa beef. Matagbo pa ko suso. Itong mayor, dotong katong vlogger nga imo ang ipabot. Bip tabay, bip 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 sa tabay. Bip tabay, bip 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 sa tabay. Bip tabay, bip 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 bip. Sabi ng jeep, sabi ng jeep, sabi ng jeep, bip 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 bip. Bip tabay, bip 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 sa tabay. Bip tabay, bip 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 sa tabay. Bip tabay, bip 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 sa tabay.
tabay. Kaliw. You're number one. Bayot man daw. Ano to, ni Raida? Siya na. Ay, gago. Lamig ka rin kukuton. Ang gabi kayo. Ang... Uy, usig ka. Trip ni mo. Huh? Trip ni mo. Ingon ni mama, pwede ba mo undang ako? Hindi ka matindog, ah. Gawa kong lawas, murang nagtubo. Busa na kita lalang kong lain nga ba maagi. Ni konsulta sa sabay, way lain nga ba maagi. Sa akong pagtulog, itabay ko't bagang aso. Piling ko na sa langit, murang galutaw na po. Mura kong nabaguhan, natukan na lang ikalit. Pero ang kakumot sa usok, rapid yung kapilit. Inani di ay ang big, klase-klase me. Mura o babae nga, lahi-lahi o lame. Tsada ko nung resulta, ingon sa kong herma. Niundang na ko, ubusi kay nagpip sa airpad. Beep tabay, beep, beep, beep sa tabay. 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 Sa imong pagbuga ayo. Kaya. Naundang mo lagi. Nasa pagkito sa bawas. Sige, ano? Dali ka buga-buga lugar. Ano na lumos? Eh, sa bugahan. Bugahan. Bo? Wala na bay. Bugar may sabot ba? Gani. Gani. So karon guys, bugahan daw namog aso ang rapper si Solid. Bugahan. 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 Way laway ah. Way laway. Sura, aso. Aso. Nga. Good. Ah! Sige. Let's go.